Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta ka mong tanan diha? Diyan, hidahigda ko kay mo'y gikan nilakaw, pahuway sad. O karon dahil mga ka-DJ, mga ka-listeners, mag-upload na po og drama. Kung ako ang pasultihon, ang suwatan po karon mao kining usa ka babae nga magpatago lang sa pangan nga Lydia. Mao ni atong kaagi karon kung ako ang pasultihon. Og sa ang nagpaabot dahil sa pulis sa mga mata lang kanako, mga ka-DJ, mga ka-listeners, wata-wata lang kay ako pang gi-arrange pa, wala pa na-arrange. Basta ako lang ang ipos usa ni mga adlaw ang pulis sa mga mata alang kanako og di ta maglangan ato nang sugdan ang kun ako ang pasultihon. Og salamat kaayo mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Hi, hello! Kumusta ka mo? Aniyan sa minyong alagad si Kangina Trifon Morales and then ang akong partner sa diri si Randy Tayer nga mo nga recording editor. Okay? Good morning kayong tanan, mga kasama. Okay, asap ida always say a prayer mo na importante ang atong pagpanalangin sa atong labaw magagahong una gikinistanan. Lord, thank you kasi mong gihatag ka na mong grasya matag adlaw and then ang among gipangandoy Lord, di kanimo mao ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Thank you kay Lord. Thank you. Bueno, diyan ta maglangan. Ang suotan po karon tong hatagan og pagtagad no. Pilada kini sa usa ka babae nga napatago lang singan nga Lydia. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Lydia. Kini akong problema bahin ni sa pagkawalay hinungdan sa kumbana. Makaingon gyud ka nga wa gyud hinungdan kay di ka mao mo diskarte siyang kaugalingon. Pero araw inyo yung masabtan ang akong problema, no? Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sharam, dararam. Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso, wala ka na. Siguradong huli ka. Di yung kamuson. Di yung kamuson. Ang saman! Elija! Unsa man? O saan yung tubig day? Puno naman ripaw mo ni? Hala, Ginoo ko yung taon ni mo Simeon. Uy, mistil pa mo na pangutanan og pagmon ba na? Niawas naman ka! May awas na day! Di pag nga! Mangutana pa man ka, ay, mura ka magway utok. Ay, paita ni tawhana. Kasimpul lagi anak, mangutana pa man. Ay, kakapoy ka, Lord. O, unsa man ang inyong suga din ni oy? Ha? Wa na lini paong Lydia? Na, Simeon anak maay. Siya may naggamit anak diha. Nalimot tingalig paong. Ano ikaw? Ha? Oh, ingon ko ikaw ba? Magtanaw lang sa diay ka. Dilan diay ni mo pagnon. Maghuat pag yun ay kag ang magamit mo mo paong. Ana, ako naman hinuoy sad-an ani. Ay, kamog yung duhaan mo isadan. Kay maghinanaw lang mo. Unsa baya mo, oy. Ang usik-usik ka mo sa iyong gihimo. Kaas kay mo sa kuryente. Oh, lagi ma, lagi. Animal gito tawhana. Patay ka lang gito. Oh, kining inyong ref. Wa man lagi ni sod. Wa, kay wa man mamalit si Simeon ma. Simyo na sad. Ikaw man kay asawa. Ikaw mo mulihok din sa bay. Kay kanang bana ni mo nangita kwarta. Ayaw isalig ang tanan si umbana, lihok pod. Nayo, inyong ref, oh. Na, way sod, yan nagsigig andar. Kas kay muskurinte, oy. Pag gana ninyo way sod, dili kay, abi kay, kuan man, wa man mangumpreng imong bana, di na lang sa di mo pagun. Bisag kuan ay sod. Hay ninyo. Asa ba Simeon? Ambot lang, wa pa mauli. Utusan ng tawhana, way huna-huna. Hay ninyo. Ingon ani ni, basta musuroy akong ugangan sa bay. Murag yung si Dunya Delilah. Di mahimong di magyaw-yaw. Mong pag-uli sa kong bana. Tin man ka! Dito ko ilang pare, Jigo, day. Nag-usap man ka dito. Soroy, day. Suroy.
Suroy-suroy lang ka. Mientras ako diri, ako mo'y girakrakan sa imong inahan. Perteng, tusak-tusak na ko, nga nagyaw-yaw imong inahan. Buwakin tusak-tusakan ako. Ayaw lang na siya paminawa, day. Oy, di madasim yun, oy. Kay bisag asa kong mulingyo. Muukiot yun ang tingog sa imong inahan diri sa kundunggan. Ngano man, day? O, unsa igiyaw-yaw ni nanay, day? Bada ay, mungutan na pa ka. Nay, kanang ref na to ay. Ngano ko nung wa na isod, unya nagsigig andar, akong giingnan nga ikaw mo'y wa mangumpra. Ako mo na'y kasab-anong on. Ngano ko nung wa na ko pag nga, kaskas kung utas kurente din he. Aw, sakto man, sad. Sakto bitaw! Pero, ang sayop, di ba, imo? Ah, Kisa giyaw-yawan. Kisa giyaw si mong inahan, di ba ako? sagdi lang na siya, day, oy. Bada ay, muingon ka lang, ana. Tagay ko kwartabi para mangumpra ko. Ako na lang, day. Hindi ako na lang. Ako na lang yung mangumpra. Kaya ganun balik ako, wag kay salig na ako. Wag Ay. kay salig si mong asawa. Di man ingon ana, day, oy. Onya, ngano dili makamusugot ug ako'y mangumpra aber. Kuan kining ang bikan kanang kun ikay mangumpra ba daghan kay kag apil sa lista. Ha? Di ma-sure ta per minimo. Uy, kanahan, aron dili ma-short, padat ikog dako-dako nga kwarta. Dili kay ang imong ipada, permit ang ma-short. Okay, so sabayan nimo unsaon nga di ma-sure nga bisag wa sa listahan imo mapaliton. Natural kay kinahanglanon maghihapon. Oo nya, nganong di man nimo i-apil sa lista o kinahanglanon? Di ba nimo i-apil kung mangumpra ka? Ang kumprahon tani mo kanang imo lang gipang lista. Uy, karaho, ang kana akong gipanglista, maunay mga unang kinahanglanon nato. Unya kanang akong ipuno o idugang, mauna ang mga nalimtan. Kay dili tanan gilista nako, kompleto. Sa, uy, no. Ingon anak Miss Bay, kay kini akong bana usahay di masabot ang uto. Mura pag wa maguna-huna ba? Unsaon pagkagana mulihog sa bahay nga ang atong budget pinugnan, unya og naay di nato maatiman, kita day may rakrakan sa iyang inahan. Mao nga pagkasunod adlaw, lingaw-lingaw ng mga karaho ay awara ning tawhana. Nangumpra og para sudan namo, nangumpra og baboy, gipaluto para lang day sumsuman. Inig kaugma ani, wa nay baboy. Linatan na lang sad ahak aning tawhana. Bantay bitag magyaw-yaw ni ugma. Pre. Pre. Kanta ta. Pre, Simeon, ilan mo... ano saman? Iyo, kanta Ilan mo sa- mga dugay, pre, Kanta. Sakto na to. Kanta sa dagat. Sakto na inom na to, oy! Ayaw niya lagi bidam Japan. I bless the day. Ano? Dud kayo na, pre. Dito. Oh, dud Dito ka na. I found you. I find you. Wako Usa kayo na, pre. title na. Litit, bini. Para pang mama. mamam mo gina sa grupo. Sige, kadiyot ha. Sige. Ya. Ano saman? Apa na dinapal? Hindi juga, pre. Ha? Pre. Nakoy kuha kadiyot. Murag, usabag. Sige. Kada ato ka taon. Aga. Litit bimi. Nakay lyrics diha. Relax. Relax. Sige. Dara. Hilar ka. Aga. Aha. Ano, pre? Sige, complete. Aga. Yeah. I bless the day I found you. I want to stay around you. And so I beg you, let it be me. Tumigay. Aga. Don't take this heaven from one. If you must cling to someone now and forever, let it be me. Pre. It's time we meet, love. I find complete love without your sweet love. What would life be? Tumigay. So never leave me lonely.
you always. Let it be me. Punan to, pre. Lami, pre. Punan na to, pre. Punan to, pre. Mura, sawa. Punan na to, pre. Ay, no more, pre, no more. Ayaw, mura. Mga kagwamantarogo niya. May pa makikapsista o kanta, eh. Soral, pre, sakto mo na sa bangilon. So, lami ka itong atong sumsuman. Lakta kayong ba? Pagkita, yan na, pre, tubo manok. Tangiga, lami ay. Di na ako nihapon ang nihapon sa bahay, pre. Ay, pre, di kayo nihapon. Pre, lami ka itong sumsuman. Ay, vida. Ya, di namin dugay, pre, kaya na. Kung makakupan, hubog to. Hubog. Hubog nga kayo mo inom. Ay, Si Rami, si Richard. Nay, usay. Nihigda siya, yuta. Nagdaki nagbato. Doso si Big no, Big no, Big na. Big Camarillo? Ano siya to? Si Mano sa una ba? Si Big. Si Big. Padilyo. Padilyo. Kunya, Big. kung ano pa pre niya, di na kung dugay. Pre, kaya si Commander ba? Itsahan ni tayo, inig uli, basta dugay ta. Unsa? Bida sa din mo. Unsa si ring ba? Muro tag itsahan ng iring ba? Inig ulit to, kaya ikaugma kay daghan na kay tayo kinaulasay na. Ay, ito, isa bungot. Elijah! Elijah! Oy, asi pagsigsagit diha. Kasaba ba nimo unsa man? Kuan ba, ikaw na limpyo dre, ha? Oh, halang igagod ninyo. Kamo may nagsagbot-sagbot din niya ako mo inyong palimpyohoy. Ay, sigreklamo niya, limpyohin niya, kay mo relax ko. Adi ay, sige. Huwag reklamuhay ha. Shoot up! Shoot up bitaw! I said, shoot up! Oh, shut up bitaw. Huh. Ugma ka lang. Grabe kay kaabusado tawhana, murag wag ko'y kwenta para niya ba? Murag ang iyang pagtan-aw nako, murag dili asawa, murag iyang katabang. Mao nga pagkaugma. Ay Simeon, kaon na nyor, tuanay sinukad nyor. Kayang kluto ni mo eh. Pasaram sa tanay mo. Ha? Mapasaran ka? Wow, grabe. Mamahawg alas 7, pasaran pa? Oh, come on. Shoot up, shoot up. Shoot up, shoot up. Ha? Saba bitaw. Tan-aw ta kung kisay saba na to. Ay, ano sabi ni? Wa na, sugod na. O sa'yo, ginawto ni Malidya? Singal na. Sana na sa din ako ron. Adtuon ako para makabawas ko. Siya problema ni mo. Sa problema. Sabi sudang ginawto ni mo? Okay nga naman. Di na makaon? Di ba nga nung pulos ni sardinas taon? Ay, unsa man taon? Sa sudukan, tani? Reklamo ka? Wa man ka tayo reklamuhay. Ang anong sardinas ni pulos, bebe? Huwag ko kasabutan ni be. Huwag kang kasabot? Okay, atong i-explain, ha? Kani siya, sardinas kay nitlugan. O gusto kag pure nga sardinas, kani. Gusto kag sabaw? Kani. Unsa man sa bawa? Miswa. Pulos gid sardinas. Shut up. Shoot up. Asa may gardina to? Hala, ninduta ni mo mangayo sa. Hala no, nalimot ka? Unsa kag Alzheimer ka? Giunsa tong inyong sumsuman gabi ha? Kato, unsa man to? Ang artong parasudan imong giluto, wa ko kakaon kay inyong gisumsuman. Nya karon mo reklamo ka nga way karne? Oh, come on, shut up! Wala day ko dia sa frigider day. Frigider? Wala day kadang karne dia sa frigider. Kay nga ano sa frigider, daghan kag gipalit sa frigider? Mauna, ha? Magdaginot. Unya, ug na ang barkada, magsigig hinambog. Karon, kinsay luoy, kita gihapon. Shut up! Baka na diya! Sige, reklamo. Kung magkatay reklamo, hay reklamo. Wag ikaw, reklamo ni ko. Wag Shut up! Sakit your Nakabawas ko, oy. Pwerte niyang yaw-yaw. Nya, kaya siya may nag-ingon nga way reklamuhay. Tagam lagi. Unya, pagkaugma. Oy,
Ma, pa, kamo di ay ni? O kay may tuyo minimo. Yusa padayon na Lydia, kay ni Aramon mispultahan oy. Ay, oo, sorry. Dayon mo, ma, pa. Asa man di ay si Simeon. Ambot, sa'yo to nilakaw. Ay, gusto lang baybing maklaro ni Lydia ba? Nga naman, unsa man na, ma? Wa man kuno'y kao ng among anak ganinang buntag. Napas mo man kuno siya. Ha? Nanasiya na mo kaganinang buntag. Ha? Nagsultihan na mi. Ngawa kuno sa ikaon. Baka ko na inyong anak sa? Ayaw pagsulting ingon ni Ana, Lydia. Kay amo ng anak. Ha? Ingon among anak ay, pagbangon ko nun wa ko ni mo pakana. O sa bagkini ka tinuod. Nah, di na tinuod, ma, pa. Apan unsa man pagkaunsaa, nga wa man siya makakaon. Murag lisod kayong dawarton para namo nga siya, maoy nang inabuhi. Maoy nang itagkwarta, unya siya hinoon, dili makakaon. Aten pa, okay. Sige, sultihan ta mo, ma, pa. Sultihan ta mo. Pero mas maayo man kun unta to nga ni adining inyong anak. Aron ako gyung maklaro ba kun unsa iyang gipanulti diha ninyo. Ha? Unsa to? Niingon siya ninyo nga wa siya kaon? Og nasabot ninyo nga wa nako siya pakana. Mauna, come on. Pasabta ko no me, beaber. Pasabta mi. Paita. Kuan, una, dili tinuod nga wa nako siya pakana. Wa lang gid siya mukaon tungod sa sudan. Nga nung wa man siya mukaon. Unsa man dang sudan na imong giluto. Ang akong giluto is sardinas nga initlugan og sardinas nga gisabwan, ang gitawag og miswa. Nganong kana na sa imong ipakaon sa among anak. Nga gusto man anak niya karne man. Ma, unsaon maono malay nahabilin. Kay ang mga karne nga iyang gipalit, gipaluto man niya kay ilang gisumsuman. Wa gani ko kakaon. Mao to ako siya giyawyawan. Ag giingnan mahinoon kong shut up. Unya ka ng mga sardinas, siya may namalit ana, siya may nangumpra ana. Dili man ako. Kay di man ko niya pakumprahon, kay siya ra ko na mangumpra. Unya sayop day ko ana. Og dili ko sayop, pues ang inyong anak mao'y sayop. Mao nga ayaw ko ninyo kasabi. Kay girespeto ta mo nga ako mga ugangan, maong respetare sad ko ninyo. Manolo, wa ba masayo pang atong anak pagpangasawa aning babayhan, ha? Oh. Ha? Wa ba, Manolo? Shut up! Spoken mo yan? Wa ko magbinastos, ma. Girespeto ta ka. Mas may paspapa kay nakasabot. Pero ikaw? Huh, kanya hayrang way buot ng imong anak. Kay tungod ra sa gyud na nimo nga inahan. Wa gyud may desisyon imong anak kay magsalig man na nimo. Ug mag-away mi, dayon siya sumbong nimo. Pakauaw lang gitawhana. Sunod gani mo og muhilag ganang imong anak palit na naglulipap ha. Unsa? Dako kay kog respeto ninyo. Tungod kay ginikanan mo sa kumpanya. Pero ikaw ma, ikaw ra sa ginaghimo para mawa akong respeto nimo. What? Ha, nanay. Nanang inyong pinanggang anak naabot na, di ka naglaroy-laroy. Oh, mama, papa, hindi mo lagi mo, ha? Oh, kay nabala ka man ko sa imong gisulti nga wa kay kaon gahapon. Mao nang miari ko akong gisusi kung nganong unsang pagkaunsa. Ikaw raman day ang sadaan ni Ine, Simeon. Papa. Ay, dili man sa ingon nga Ayaw na iyan lang tabunin sa... ang anak mo. Kanya, hayra mag-away na magtiayon kay tungod sa konsentidor ka. Manolo! Tinuod man sad. Mao na nagsalig ng anak ni mo ma, kay ikaw man dayon ang muriak. Mao nang di na makabarog sa iyang kaugalingong tiil. Ha? Oy. Oy! Pagsulti wa ka makauyon sa akong anak ay kuhaon ko na. Uy, kuhaa, uy! Huwag siya kumahangol ng imong anak, ma. Kay sultihan ta mo. Kung nahibaw pa kung nga ingon anak na kabulay og inyong anak, di ko. Day. Shut up! What? Baw pa lang ko, ma. Tikid ba hitabo magkipakasal ko ng tawhana? Way buot, way prinsipyo, way baruganan, labaw sa tanan, way tuli. Shut up!
shoot up day, shoot Huwag up. kang mawili ko nimo, ha? Kung dadon kas imong inahan, huwag gitaon si Simeon. Kung inyo nang dadon si Simeon, mas sige alang. Huwag ko mahangol, ana. Kuhaan ninyo. Bisag pagkapinan patamog da. Pagkapinan patamog, kung dadon na ninyo. Ha? Sa may imong ipakapin. Ering! Ah, Animal ka. Oy, Manolo, usa ikusulti mo diha. Sara! yung pa. Ano, manguli kita. Manolo, Rado! Bisag ikasab-anan sa iyang amahan, kini akong bana, huwag yun mausab, maulang gihapon. Huwag ko makasabot sa batasan gud ani niya. Layasan ko balang kaha ni sa? Unsa man og kamo ang pasiltihon, Lydia? Hello, Ate Pres! Good morning! Bam, good morning sa tanan. Ito mo naman, Ate Pres, good morning! Sa tanan. Oo. Oh, sa tanan mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siya ang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning nyo diya kap. Lord, thank you kay Lord. Salamat sa tanan, Lord. Ma'am Mary, salamat. Sa mga tao po, di ko yan ikpipito diya sa Toledo. Basta Toledo. Kuya Nick Pipito, ginaudlong GR Pipito. At si Jinjin! Yes, Kuya Alan! Mga mama, salamat kayo sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas-taas ng energy. Happy, happy, happy permi ang mga bata. Happy Permi ang mga bata. Labi na yun ang mga ginanan. Happy, happy Permi. Kung mga ta sa Happy Mart. Waluna kulunog tabano. Kunya ka mga bata. Padayon mo pag inom sa Don Pepe Tabli ha. Kay kanunay gitang mo inom ana. Kay para kondisyon ng atong utok. Kay hapit na ang ting ablis klase mga bata. O, ablis klase na yun din eh. Kay dugay naman din na itong record niya. Karoon pa niya itong ma-air. Ablis klase na. O sa tanang mga tao po sa opisina ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araw, o ni Ta Lister Daan nga miinom na sa ato ang pinakalami nga kape ang said Panyawan Coffee Mix. Mao ni siya bitter nga makapabitter sa ato ang kalawasan. Nindot kay itong babati kung mo inom taring said Panyawan Coffee Mix. Nya salamat sa tanan, Ate Pres. Okay, og ako sang pasalamatan. Ang tanan nga nag-maintain nagtumar karon og Silpanyawan Herbal Capsule. Silpanyawan Herbal Capsule with garlic. Silpanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw gyud katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na danog sa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Inipaniuto ni mo, maugyapon. Usa gyapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto. Ini kagabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa gadanog sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ugalang niya itong na problema bahit aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok, di na mo angeng mabalaka ana. Tungod kay di na makatambal, makaayo makapaalibyo ang atong gibati, bahin aning kidney o UTI. Kini mo ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan itong makaigsunan, salamat kay ninyong tanan nga migamit kamo sa atong number 1 hapras ang said Leniment Oil nga tinurbuwag tang sa ato ang panuot pamaol padakit sa kalawasan barikos bens katul kuto sa kabataan. O gili kay pagyuta sa dinggi kung manghaplas ta sa said Panyawan said Leniment Oil nga anda rato mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Ang original sa butika ng Gams. At original sa butika ang tinuod nga Sid Liniment Oil.
Awa ginas gawas mga igsoon, amo ginang balik-balikon. Masipyat o niya ta na humantay ni mapalitas gawas na impakit agams. Adto kita sa butika makapalit ra sa atong bantugan kay haplas, epektibong haplas na aprobahan na ginis mga katawhan, no? Sa butika na gyud gam ang seed liniment oil gibaligya. Haplas ka seed liniment oil. Butika. Pwede sad manghigala sa Facebook. O nya atong bisitahan ang page seed marketing, no? Nya atong i-type ang Panyawan Herbals. Nya ayo kalimot nga atong i-like ang page manghigala. Nya makita diha tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products sa seed marketing nugas mapalit na to sa Shopee gam. Shopee na sad. Mo na nga duha na kita. Ang option na Shopee ra gyud. Nya butika, Shopee. Sinabot ha? Piki na og des gawas, piki na butika ra gyud ta og sa Shopee. Thank you. Nya mugrit ta sa itong mga sugit gamitan ti paminaw sa drama gam. Unya kusugay gamit og seed element oil. Si Renante Tugbong. Diya sa Sitio Kasili, Barangay Arpili. Sa Marmic Taxi dia, Marmic Taxi. Nya naron siya sa Balamban. Nya kuya wa ini diha sa unsam ni limugmog man eh. Limugmog min Manila. Kalye limugmog. Kalyo sakto sa gagas. Kalye limugmog min Manila. Si Benji Cañedo, yung mga live na to gams. Nya si Ripa ni gams na Ripa. Sa Agos na pula po ba nakita demi? Baik ang tao san si paminato drama. Dalabi na gyud sa Labugon, Mandawi City. Labugon. O si Jupon Talusa o siyang asawa nga si Dita. Ako lang barkada sa una si Jupon Talusa. Jupon Talusa. Tigamitan nga tigamitan ka na sa atong seed liniment oil at paminato sa drama. Uy, salamat kayo sa pagsali view sa atong bantugan kay haplas epektibo seed liniment oil. Thank you. Okay, thank you din. Good morning! Salamat din kayo sa SK Council with Honorable SK Chairman kasi niya si Jess Plando diha sa Camulinas, Cordoba. Salamat kayo. Ingon manusab sa Chief of the Tanod nga mi-maintain sa peace and order at also sa pasudayag nila ni Director Goliath. Thank you. Kita to dito eh. Oo, yes. Salamat sa Exile mo ako si Aldodong. Yeah, salamat usab sa pagpaluyo ilabi na ni Barangay Captain Jerome Lozada o ni dili Barangay Captain, I'm sorry. Coast Guard Captain Jerome Lozada, Police Staff Sergeant Richard Luond o ingom na sab ni Barangay Captain Ritzel Basiliote o ni Honorable Lera May Casquijo. Anak na siya ni Consejal Dodong, no? Consejal Dodong Casquijo ni Ma'am Analista Casquijo. Salamat sa itong mga staff sa paggamit sa Celebrity Codic Beauty Soap. Alang sa itong pagpangaligo na sa iyong kabuntagon. Uwan-uwan na ni anay mga tubig na iagas nagbalik. Dahil pinasuunang watay ito kaya maghutag sa orasa mo agas. Ang damon daan ang mga balde, kabo, tualya, sabon, na uban pa sa gamiton. Ilabi na sa Celebrity Codic Beauty Soap. Dili naman kayo sa kababayan o sa mga kabataan. Pwede sa ito mga dagko o sa mga kalakinan. Natural moisturizer, glutathione, papaya extract. Ano na sa kini mga sangkap nga mo repairs niya mga dead skin. Og muhatag og ingnon ta puti nga resulta sa atong panit, ingon man younger looking og kutis artista kita. Celebrity Codic Beauty Soap tanawa lamang ha. Said marketing ang tatak. Thank you. O niya sa itong mga kaigsunan, nga wa masayon yung daghan kitang ipamati, tuon na toxin, good ka ng toxin, ngilingig ka ng patay na to. Maunay mo daot sa itong blood cells. O niya, importante mo kanya itong blood cells. Kay maun itong hatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa itong kalawasan. Mo nang kinanglan nga, mo tumar yung kag detox, kay ka ng toxin, sus, grabe, kay na mo daot sa itong lawas. Muhatag ng mga sakit nga grabe, kay mga major, para yung sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, o guban para ito balatian, constipated ka, o ingon man kanigyo atong kidney problem, kinahanglang imnan yun natong G-detox, kay kaning G-detox, natural nga detoxifier. Tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga may makapaligon sa atong vital organs. Simple ra kaya itong pag-inuman, mura na itong maintenance, usa ka kapsula, usa ka adlaw, usa ka oras, sa di pa kamukaon ka na, kung wa pa kay balatian, ha. Kung doon na kay balatian, kinahanglang katulog yung kainom, buntag to hapon, usangan to
halos 2 kapsula o sa kauras di pa kamukaon. Imna na natog 8 ngadto sa 12 kabasong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining butangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw Goliath. Si Inday Lydia, Ate Pres. Lydia. Inday Lydia. Kani si Inday Lydia, Ate Pres, ang yamba na medyo ambot kanang hambugiroon, murag buot niya. Mamas boy kayo. Mamas boy kayo, tanang mga lihok, pasangil siyang mama. Yang mama mo, labar sa namadayon. Yang papa nakasabot, mauto nga ka nang ingnon sa tiyang mama siyang papaog, shoot up, ano? Una nga, gilingi ka din sila, gilang mga ekspresyon kay shut up, astas yung bana sa shut up, yung asawa na, shut up lang sa silang tanan. Iyarang mama mo, shut up, unsaon man iya ko no, iyang hangtod karon ang iyang bana, bisan pag-isulti niya sa mga ginikanan, ani, wag yapon mo sab, maori yapon. Ang sabi natin, isulti yan iti pres, iyar magplano, biyaan niya yung bana. Ayaw lang, ay. Bitaw. Maluoy pagka. Looy. Dili na may katarungan nga nung imong biyaan. Tinood na. Di mo sultihan. Kung say sayop niya, mausaba siya, sulti lang. Hinay. Asa tong inahan? Ang inahan niya, ang ugangan Atong kay iyang ugangan, mulaban ng putahon sa lagi taon, kuan. Mukonsinter man sa iyang mo anak. kayo. Oo. Ba't lang nila Ako pa ako may amahan na ni. Ang kanang iyang asawa, badlungon sa nani. Ay, konsidera na itong anak. Kay minyo na na. Wala kay labot niya. May kinakasabot ang kuan Ugangan sana, ng lalaki. ugangan niyang laki. Oo. Kuan, mukonsinter sa iyang anak. Lagi. Hindi lang iyahang inahan. Nya, di maayo ba? O sa'yo babasa na ito diya ba? Nga, konsinter. Panultihon 23, versikulo 22. Pamatia ang imong amahan. Karon. Kay, Kay. kung wala pa siya, wala kaunta mataw. Kay. Ang amahan sa taong maatarong, sa verse 24 na, magmalipayon gayod ug makapasigarbo sa iyang anak nga maalamon. Kay. Wa man magpasabot ka bugo ang iyang anak ani Goliath. Walang tingali na gamita ang iyang maayong sentido komon. Kapulan lang yung tingali siya. Kinarap po yung ipakapin diri ay. Kun God. magpunay kalamag kaon o katulog, magkagidlay ka sa dili madugay. Atras sa verse 26, ayaw pa pakigugoy-hugoy sa mga palauhubog o sa mga ulit, kay ang mga palauhubog o ang mga ulit mo sampot sa pagkawalay nahot. Kay. Maunita na, no? Kaya kung magsigil lang siya inom-inom, ang sudan nga kinumpra, ihurot niyang kaon kauban sa mga barkada. Yang asawa, wakatilaw. Tinood bitaw. Di maayo. Tapabam sa day ulit. Ganun. Hangol. Pura maghangol, more daw. Hangol di ay. Ulit, hangol. Lagi. Ano ko nung naay words nga ulit diya ba? Kuan, murag dili mo angay ang ulit tingali. Bible. Ayaw pagpakigugoy-hugoy sa mga palahubog o sa mga ulit. Kanahangol ba kanang... Lagi niya, mo fit ba ang ulit anang ayaw pakighugoy anang mga palahubog? Kada bang sabon kada ulit ba kanang... Hangol? Hangol kanang sige lang mo. Lagi hangol lagi Ulit kay kaoy kanang sige lang ka dili ka manghatag dili ka magpakabana suban mo pagkakaon ana bitaw. Daw, di na, daw. Mao na Hangol. Kay kumparas nimo sa lain man pud ng hakog o daw. Mao na ang kani ang iyang bana ani maamurag maigo ani kay kanang naang dili man lang siya magpakabana tinuod og adto siya mga barkada maingon tingali nga mga barkada may kay tao si kuan oy kay gipakaon ta gipainom gyud ta ang iyang asawa wa magani kaon mo magani kadelo karne Ipalabi niya ang mga laing tao. maya palabid may tao Sa iyang asawa. Og sa kuan pa ni kani kay sa tawhanon man niya ning kinaiya usay mo apply masad gani ni bisan og ari nakas espirituhanon. Ma-apply por gani ni usahay. Kay mga pa nga, uy, Diyos nun, kaya na siya Goliath, no? Kanang, kanabuntag to asimbahan. Siya mga ulikta, niya mo kantura pa siya, niya mo salmista pa siya. Alaga Diyos, kada ano na siya, ang pungutana, nakapamahoy mong bata, pagkikan mo. Mauna. Hilan, tanto dito, ano mo palit itambal. Wa kanina na suiki ang kuan niya.
Ha? Na ay mga inaana bitaw ati pres kanang mo salmo mo kuan. Nya, ang Pero iyang inig- pamilya, Uli biyaan. sa ha, grabe lin ni Bakay. Oh. Dili sad ka na bang ang imong pamilya wa ni Wa oh, matiman. wa matiman. Wa ni mo matiman. Mauni nga, sa mata Diba? sa iyang mga barkada, nindot kay, lami kayong adobo nga karni, ang mabugnaw kayo lang, kung imnonon sa tingan, bugnaw kayo sa tanan. Si Baul ko sa dabam. Kanang birkul. Oo, perti na dito niya. Ang iyang asawa yung taon dito, mantinil nagsardinas. Ah, Oh. karon. Mao Okay. nga, ang iyang istorya diha dahil naman, Gulyat, ang iyang pangutana, buwagan, paliw ko na kung basa siyang katapusang pangutana. Buwagan ba ako kung bana be kamo kung kamoy pagtiyon. Ayaw buwagi day. Ayaw buwagi kay samot nga dili na matulid. Oh, wala kay Pan- Martin magabi. O panto, ha? Wala kay Ha? Martin magabi. Karon. Ha? Ay ko pa dunggan na gili. Ayaw ba lagi day aga ka pantuna pukpuka. Oh. Kay unsay nga ni ong Si sorry, tukwan. on the air ba Tukwan. Ayaw biyay aron na ay makaagak niya day para pantuna kay ngano kanang naang og mausab nimo ang iyang kagalingon nagluwas kag tao nagluwas usa kag kalag. Of course, ari po kas mga pag-ampo mo dagop una sa tanan. Ilban na nagmata, aron gayran ka ang pag-agak sa iyang pagkinabuhi. O salamat mo panahon sa itong dalaman yun. Good ako ang puzzle, tihon.